may unggoy ni bay. Ikaw kay unggoy. Basin ikaw. Boss, saya to, boss. Saan na, boss? Namon mo na official na. Munmon official? Nagatigila ka, boss. Unsa na, boss? Birthday to niya ron ba? Oo, birthday mo ito naroon ni Munmun. Ngano, day? Ano, day? Deliver niya, day. Pwede na, day. Ay, cake! Oh, muna mo. Mama, Ano yung bayad good? Ha? Ayun sa kuhaan ninyo. Ayo, dili, uy! Kaya mo, ane. Ayo! Ay, sabi. Ay, sa! Diyan mo, ano, bundak Ay. ka ng buwang ako. Magkatagpala na ako sa... Day, igsoon ako to. Idampi karon, idampi Ikaw lang karon to. na. Ayaw na. lagi. Gibilin lagi sa mua lagi ni. Amo, Bayad na amo. ni Gcash. Sa Gcash na, Ayaw lang. Gcash lagi. Ay, galas na. Gago. Bundak ka karon. Reklamo pa man Reklamo. tawanan. Bundak may bundak. Agin ani uy. Asam tindur ni. Ay. Tama-tama jud ka init kayo. Init yung kayo ito pag lingko dito. Si Rimon. Tagdira to ay buram to. Ah, birthday ra bitaw na panagsara man ni. Ano saba siya? Sabi. Ah, uy. Ah! Let's go. Let's go. Happy birthday, Moon. Happy birthday. Ay, good shit kay bay. Ah, namiya sa cake ni Raymond oy. Si Pandang tong Rimon ato ha. Bundak ko to. Ito, kaya rin mo na. Bili na to sa gamay. Ayun na, hotdo na to. Hotdo na to. Iyo. Hotdo lagi na to. Lami kayo. Ano dito no? Ano nga ko? A few moments later. Sagid ay. Ano kay bay? Dok, Oh, Taman. Mon. tagi deliver cake dari Dok. Cake. Si cake. May cake dire. Bil sa tubig na ah. Cake ba, deliver ba? Ulay, say cake. May cake Kira ko, nila. naman lagi kandila lagi dari yaw. Ay, katom lang silingan niyo dra bay ka 40 days ba yang di ko dala na muna. Bata mo gutugod. Bata mo to na. Di ba ako, para beto niya sa kuwang-kuwan. Ulay. At doon cake ba? Wala ka bantay ko Andrea na yung nag-deliver og Kung may cake. kapantay cake dire. Ako pa mong pagmata na ako. Wala mo kabantay cake dari ya. Wala lagi. Kung ano yun, napapot yung minsan mo ano na umata ka. Itong itragay mi dire. Daya, ay, basig wala pa itong na-deliver. Oh, basin. Sinya pa dito rin, pabuto na to. Pabuta ra to. Chata na lang ako to. Sige, magsasa ulit to. Sige. Happy birthday mon. Happy birthday. Salamat. Oh. Ano mo kabantay yung cake dra? Wala lagi. Wala lagi. Sige mo kabantay mo ba? Wala lagi, wala. Wala lagi. Parang bitaw. Basig kuwan kay purpulyang ba to? Hatag bitong food runners. Food runners, wala may Shopee Road Country, Water District nga to. Wala lagi nga to Andrea. Wala na to Drimon, wala na to. Kung nga pa lang, yatag na mo si Moy, pukaw nga na mo. Pakaw nga na mo. Sige. Sige. Salamat. Tay, ni bay pati. Paano tanin Rimon ba makasilip siya ni ba? Taka naman ka.